Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang hingpit nga pagkawagtang ining atong giantos nga pandemya ug ang atong mga katawhan nga matinabangon ug manggihatagon iampo nato labi ng atong mga benefactors and donors dinhi nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karong mga panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak, aron magtuman kami sa imong kabubuton, dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni Santiago. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay, aron dili kamo silutan sa Dios. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumin ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-antos, taliwala sa mga kalisdanan. Ato silang giisip, nga bulahan, kay sila nakaantos man. Bisugin lang kamo mahitungod, sa pagka mapailubo ni Hub, ug inyong nasayran, ang gibalos sa Ginoo kaniya, sa katapusan, kay ang Ginoo, mahigugmaon ug maluyon kaayo. Labaw sa tanan mga igsuon, ayaw kamo panumpa kun manaad kamo. Ayaw panumpa sa langit, ni sa yuta, ni sa bisan unsa. Ingna lamang oo, kun uyon kamo o dili, kun dili kamo uyon, aron dili kamo silutan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo kalagko, tinuod
malimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gipurong-purongan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga saba. Ni masuko siya sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mungkahan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw. o Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan sa Judea ug mitabok sa suba sa Jordan. Didto may mga pundok na usab sa mga tawo nga mipunsiso kaniya ug sila gitudloan niya sumala sa iyang naandan. Ug dihay mga pipila ka mga Pariseo nga misulay pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Ug mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human niya sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki o babay. Tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan o sa iyang inahan ug makighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimo ng usa. Busa, ang bana ug ang asawa dili na duha kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa didto na sa balay nangutana ang mga tinun-an kang Hesus mahitungod niining butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mobulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babay nakapanapaw batok sa una niyang asawa, ug ang babay nga mobulag sa iyang bana
ug makigminyo og laing lalaki nanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naay duha ka importanteng pagtulunan nga atong makuha karon sa atong Ebanghelyo ug sa pagbasa. Unsa maning duha para nako kining pag-antos o kining dili magbuwag ang banag asawa. Mao ni siya duha. Nya connected ning duha. Kung dili gani ka makigbuwag sa imong bana o sa imong asawa, mag-antos gyud ka. Di ba? So kanang tao nga dili mudawat sa pag-antos, dako yung posibilidad, maabot yung panahon makigbuwag gyud ka. No? Muna sa unang pagbasa, giingnan ta diri ni Santiago mangyapon ni nga ang pag-antos di ay maoy atong saman maoy makapabulahan nato basta mag-antos ta kay ang mga propeta si Job o hasta si Jesus o si Maria ngano man silang nabulahan nganong tuan naman sila sa langit ngano man nga si Jesus nahimo namang King of Kings and Lord of Lords. Ngano mang si Maria nahimo namang Queen of Heaven and Earth. Nganong si Job nasumpayan laing pila to katuig? 150 katuig ang iyang edad. O nabalik ang iyang mga anak ug ang iyang bahandi tungod kay niantos sila. Kamu kusog ba mo muantos? O reklamador? Kanira ba kunong reklamador, matod pa diri sa unang pagbasa, silutan sa Dios. Ang reklamador ba? Nang kusog ikam, bisag unsang klasiha sa reklamo. Kay ang gusto gyud sa Ginoo kanang way reklamo. Mao man na kanang unsa maning suffering or unsa maning sacrifice. Sacrifice means sama ng sacrifice. To suffer or to accept pains without single complaint. Mo na sacrifice. Kana bang mudawat ka nga wa gyud bisan usang reklamo, bisan pas imong kasing-kasing o sa imong hunahuna way reklamo kay naman sa uban nato di tinuod mo reklamo sa bakba pero ang kasing-kasing ug ang hunahuna sige nagreklamo. Di ba? Karon wa pa mo magreklamo aning nagwali. Sige pamaligyag slat. Wa mo ana. Ayo. Digid mo silutas Ginoo pero kanang sige reklamo na mo reklamos pare, mo reklamo sa mga leaders, mo reklamos bana, mo reklamos asawa, mo reklamos anak, kana silutanan gid mo anak. Amo na hinumdumi. So congratulations sa mga kusog mo antos. Bisag unsang klasihas pag-antos, pero ang sentro gyud pag-antos kana bitang tumano nimo ang imong saad. Kanang mo antos bitaw kag tuman sa imong saad. Heroic kaayo nas tanan. Unsa may saad sa banag asawa inig kasal. Sukad karong adlawa. Unsa tanay isulti? Sunod. Kisay makasumpay. Bisan unsay mahitabo. Kana yung punga. Musugod na ganay kong payaw-yaw ana sa akong kaslon. Mingon ko na sugod na sagpamakakay. Ilang na yung kusgon kay ako sa ipakusog kay usaragoy microphone duol na ilang baba dito di lagi ng kusgon itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa huna-huna sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo sa kasakit og sa kalipay
sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kadamo. Kupot-kupot mas kabot ang mga buangon dagkon. Drama-drama lamadayon kay naam sang kamera magsige man sa picture video totok-totok pa sila labi kay tadaw. Ang pare gud ladok-ladok laslaway ako kasuway nila kasuway ani ana. Wa man mi anang sa ara ngadtos Madre wa mi musaan bahala kadang madriha kag mamatay kadiha wa mi. Pero kamong na nagbinyo nindot kay mugsaad oy. Mo na kinanindutan. Pero timan sa pagtuman ni ana magantos ka. Si Jesus po ningon mianhi ko aron pagluwas kaninyo. Mo nang murag ang simbahan ang katawhan mao'y gihimong asawa ni Jesus. Unsa may nahitabo niya? Purting antusa na nabitay sa cross. Pero nireklamo ba si Kristo? Naa ba siya single complaint sa dihang tamparo siya, gilarot iyang bungot, giludan iyang naong, gilatigo siya sa iyang gihigugma. Ang katawhan mo ito iyang gihigugma god. Gikulata siya maayo, gipurong-purungag tunok, gihubuan pa, gipapasan pa sa cross, gibitay pa sa cross. Nireklamo si Jesus? Wala. Si Maria nireklamo? Wa tingali masuwat, basta nireklamo to. Wa gyapon. Ilhan man na nimong mo reklamo kay ngano man ang naong mukusmod. Sige, kakita kamo mga asawa, kita mo sa inyong bana nga porting hubuga, mo smile mo o mukusmod. Way labot nang mawa maminyo kay otro man san mo kusog kay mo mukusmod. Mo bitan ang wa mo maminyo kay pagduol pala sa laki ninyo, di ang kusmod na mamudaan. Gi-anticipate naman, nasa ni buang mo na ayaw. Kamo mga asawa din di mo mukusmod. Labaw na mo makakita mo nga ang gikainom sa imong bana purting mo buag short nga gipunayag hapyod-hapyod. Di mo mukusmod. Congratulations sa relax ragnaong. Congratulations. Labi na gyud mo smile, kana bulahan gyud ka. Muna si Maria giingon bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nganong nabulahan siya sa babae nga tanan? Kay wa gyud mo kusmod yang naong sa dihang si Jesus gikulatag maayo. Wa gyud. Sa dihang ni budhi si Judas, wa gyud mo kusmod, nihilak lang, pero wa mo kusmod Nya ang sunod, di mo muyaw-yaw. Di mo muyaw-yaw. Kamo mga ginikanan, dili mo yaw-yawan sa inyong mga anak. Kanang yaw-yaw, reklamo naman sana. Reklamo. Ang pare, di mo yaw-yaw. Inyong satang unayo, no? Otro sa ning silutanan. Nya kining tao nga kusog mo antos, aron tumanon ang iyang saad, makatandog yung kasing-kasing. Muna si Jesus, nakatandog yun siya kasing-kasing. Mao man ang kaluwasan, magsugod man na sa pagkatandog sa kasing-kasing. Conversion ba? Conversion. Gahapon naka-experience kog makatandog, duha ka buok akong na-experience. Ang una ni inianhi dinhi nga nagsungkod. Layo kay silang lugar. Duha dinhi sa Cebu. Nganhigid sila kay mo palit og slot. Nya mo bisita sa dinhi sa simbahan. Ang iyang tuong tiil kaduhana na fractured. Gulang na sad siya. Pero antos siya, ana lisod og lakaw. Naku hasta no, gagtan-aw ko niya ba nako ning anhi gyud aron lang mo palit og slot ni ay mga maik tiil. Ora man. Kusog ba kay moagi diha di man mo kuan. Ana, mo ni ang una na kong experience kagahapon wa sa dangtig mga pila ka oras diha na say niari taga dinhi siya Cebu pero layo ba dapit dito south ana mao gihapon cancer survivor nya karon nakasurvive siya sa cancer kaduha gid siya na treated og cancer unya
Ning saad magid siya nga moadto siya sa dito ba sa Portugal ba, mo pilgrimage gid siya didto. Nya din naman niya makaya kay karon vertigo naman sa dangiya. Magsige gid siya kupot anang bangko kay mura muwara lagi. Ana niingon siya siyang kaugalingon nga ni ana man gid ka mahal nga birhen mo anhin na lang nako dinhi i-donate ang ako untang gastuhon ngadto. Mo tong pagsulti niya, anhin na lang ko mo donate Father sa akong gastuhon ako salamat yung taong dako-dako gini kay ako dang gikwenta-kwenta o mo pilgrimage ka mo gasto kag mga 200,000 dako-dako gini. Nako tingali daan pagyud sa pocket money mga 250,000 ako una gihatag at chiki man gihoso dogoan sus pag-abli nako 520,000. Oh kinangana nya galisod og lakaw kanang kuan kayo kanang sinukod ba kay matumba lagi siya ingon din siya nga lipay kay ko Father nga ni ana gyud ang mahal nga birhen dinhi una ako na lang siyang sugaton pero pabilin gining akong commitment Father nga kun himuon lang ko sa mahal nga birhen nga mo arang-arang mo adto gyud ko didto nakuwalawa dili gid ini ingon nga mahal nga birhen din alang ko mo adto ha nya kanina lang napagyapon siya saad nga mo adto gid siya didto kay iya man jud kuno nang kalipay kana bitaw gaantos na taong nagantos nakahatag og dako kay kalipay sa pari mo nang nagtan-aw ako ka no ug di na ko hapit kalakaw moingon pa baka ako mo atiman gyapon ko aning parokya ana labi na gyud paantoson gid tingali ko sigihan ako glibak diri kamong tanan kontra na mo nako nganlan ako ninyo bisag unsa na lang mo antos baka gyapon kog alagad no o makig-divorce na ko ninyo moingon ko usab pay layok ninyo mga buanga mo diha sa tanan akong nahimo sa tanan akong pag-antos diha sa tanan akong kuan nyo diha paningkamot mo ninyong ibawas nako magbuwag ta ano mo na dayoy atong subay-subayon kusog mo kay ana ako nga nagtinaro nya sigihan ko nimo dagmal nga animala ka magbuwag ta wa ko'y rason sa pagpakigtipo nimo sobra na ang akong pag-antos nimong buanga ka di na ato dayon no klaro na mga naong ayaw kay ang mag-antos na ay kabulahanan nga gihatag ang gitagana ang Ginoo ingka nganong anaon man Dios Ginoo kay ang Ginoo maayo ug maluluyon kaning duha maayo ug maluluyon tulokibon kay ning pulunga kay kanang maayo ihatag sa Ginoo ang nindot para sa muduol kaniya kana bang muduol niya ba ihatag niya ang maayo kanang maluluyon kanang kaluoy para gid na sa paglimpyo sa sala mabitan ang gitawag nato si Kristo og divine mercy ang iyang gihatag nato nganong mercy man nganong kaluoy man kay mga makasasala magudta di sa ato pa kun ikaw nagantos nya gahimo sa kanang maayo lang gyapon kag binuhatan sa imong bana or sa imong asawa nga nagpaantos nimo or sa imong mga anak or sa pari nga nagpaantos nimo may lang gyapon kag binuhatan mo palit lang gyapon kag slat ang sa may mahitabo mapapas ang tanan nimong sala tungod sa kaluoy sa Ginoo nya iya pagyud kang pun-an og pakapin unsa may pakapin kalipay, kalinaw, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Mo tong perting lipaya diri sa pa-picture ta sa nakandugaya na mong lakaw gikan dito padung lagi diri. Gihunahon ako moabot pag sa adto tas ato bang ayaw diri ari na lang kan. Diha na lang ko anang kanang primero diyang puti. Diha lang ko pa-picture nako may ni kay makita sa ngaliba mga stained glass ba kay siya kanir bang stained glass pa diri nakadunit sa kuan ni nako mao ba ipa-picture ta kita sa ning stained glass ang nahona dia para by buildings loyo himo unon da masig mo donate sa ni anay nana ba ana nga tong halin karon sa MMHD ni abot na og 4,470 slots.
Hapit na tamo katunga, 5,530 na lang. Matod pa sa akong kaila di kani mga lektor, siya pa dir hapit ng tunga nako. Tulo na malansad ka adlaw. Kay pizza baya bento siya, di upat pa pa dir nako. Unya, i-divide na nimong upat. Ingon siya tag kuan, tag 1,100 ka slots kada adlaw. Nako na istoryahi, nabag ko'y muhatag. Pero what ta kay baoy? Og naay mo kalit og isyog chiki di ay niya mo palit og mga 5,000 slots, di ba? Lisura. Lisura. May lisura sa palandongon. Ano mo naglayo kinas tinuod. Di ba? Makana ta pero mo lagi na. Depende sa mga tao nga malipayong mo anto sa Ginoo. Kay og dasigon kas Ginoo sa maong buhat. Dako kaayo kag mahimo. Mo to kato last year kaning mahal nga birhen sa Fatima or ang mahal nga birhen Maria. Kon kay ni siya kanang usa ka mapinanggaong inahan. Katubitang among inahan sa una, magtipig-tipig man to siyag pan. Nya kanang pertinigin namong kanang gihidlaw na jud maayong pan ba. Nya perti sa namong pobriha. Iya ditong ipagawas ang pan. Bahaw na gud pero iya may ipagawas. Pertigin namong lipaya kanang ang iya ba ang kalipay ba sa anak nga magtan-aw ba lo na di pan diya murtag mas siyagit mo sa to last year di ba hapit man to di na mahurot ana hunongon tanan ni kay mag segunda patron ta mahal nga birhen ramang gyapon to sus ning kalit lagdaghan nahurot lang dayon ang 11,000 ka slots in few days di ba kani 5,000 na lang noon di ni mahurot naunsa. Pero dipindi gyapon as Ginoo. Ug di sad mahurot, magantos ta, di ba? Bulahan kita ni kay magantos. Ug mahurot sad, atos ang pasalamatan ng Ginoo kay iya man na, di man na ako. Nabitay ning pamisa nako kuan ingon siya pader, muhatag gyud ko aning imong slot. Nako nga naman. Kahibaw gyud ko nga imo ra ginang gihatag ngadto sa mahal nga birhen. Nako dia pa San Vicente dili ra mahal nga birhen na sa San Vicente siya kanus am na mahuman imong mga slot pa der nako hangtod sa kamatayon. Nako di ani mahuman ang mga project sa simbahan hangtod sa kamatayon pero para ako wa na dugay nang nahuman kay kada nako dupa kulikta man wa nako maginhanlag slot para nako pero mamatay ko nya wa mo ikabayad sa lungon pag slot no. Bitaw? Naatay slatron kay atong taga-as father arang-arang nga lungon tag 40,000 naatay tag 400 ilang na 40,000 400 katag ilang na 100 adi day sakto tag G's gani day sakto no 40,000 nya 400 ka slots pilam na 100 40 katag 100 per slot ana lagot baratuha lang kuha lagi ng 40,000 nya labi na kay bawo silang ang namatay ang katosang kusog ay maligyag slot Jesus madugangan pa na napa mo'y pangkapi ana na yung gatas ay lang sa kog bilari og dugay anako yung hangyo og mamatay ko kuan lang mga 2 days labing dugay 2 days lang nya ayaw jud ko ipakrimit ang mukrimit nako maimpirno jud og makubid ko nya ingon sila nga kinapusta lang kog habol nya idasok dayon dito sa yuta nya tabuni di na wala na ay lang jud ko ipakrimit kay kontra man ginana kong krimisyon na ha kay ang akong lawas giisip gini nakong templos Ginoo gipahimuslan ginis Ginoo gigamit bisan dili takos nya ako nanong ipasunog na di ko bahala nang Ginoo mulataan ni dito lugnanan kay lataonon sa ni kay naong pa lang ani lata naman daan so sige lang pero ay lang yung sunuga inyo ko sunugon ako nang gipanugon ninyo kay basig hapit na ni mamatay no. Pero oy sus kanindot magantos ta bulahan kita sa tanan. Sige na, manindog na ta. Mga igsoon, diha sa kaminyoon, ang bana o ang asawa nakaambit sa Diyos nung paghigugmaay. Busa,
Mangaliya kita sa atong panginahanglan, ilabi na gyud ang kalig-on sa mga pamilya. Muingon kita, Ginoo, panalangini ang among banay. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga ang simbahan, mamahimong matinud-anon sa iyang misyon sa pagpanalipod, sa kabilinhon, sa kaminyoon ug sa pamilya. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, manalipod ug magpanday sa mga balaod nga mulig-on sa kaminyoon sa banay nga Pilipinhon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalikdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga mihalina makatagamtam sa kalinaw nga walay katapusan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini ang among banay. Ginoo, sa gugma ug kaluoy, dungga ang among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pagpaubos ug pagkamaalagaron. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyong ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan kadtong among gihalad
alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo, nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa iyong kamay sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. May nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kanituyan sa pagsulay, inuluwa-luwa sa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay mo man ang ginharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang tupay sa Diyos alang kanino, hinabuhi giulan, aron ka maluwas, alabasan
Pasay lubog man, ihatag sa Diyos. Lubog kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabulahanan, divine blessedness, ang kabulahanan nga Diyos nun. Nya mahitabo ra ni kon muantos gid ta aron matuman nato ang atong mga saad sa Ginoo. Nasa ri daghang misaad nga mopalit silag slot. Diya pa inihatag gahapon ingadi siya pader ako lang gining gihatag bisag lisod kay ko karon kay basig makaingon niya ka nga bakakon kay ko misaad baya ako pader nga mopalit yun ko. Nindot no? Kasi padag magkadungan ni sila kaamgo sa ilang saad. Okay. Ang atong halin sa Mother Mary's Healing and Deliverance niabot na og 4,470 slots as of yesterday. Pakpakan na to ang namalit. Nya 5,530 ka slots na lang. Ug magdungan lang gitag palit ani bisag tag 1 slot lang. Kutob sa mutanaw sa akong kining atong misa nagsunod ani mga 100,000 guning gasunod kada adlaw. Siya ro mugdungan lang palit. Asos ugma wa na niya. Pero sige lang basin pag mas daghan pa silag antosonon. So ang may antos og palit labi na gyud sakit-sakit na gyud sa inyong kasing-kasing og lawas. Congratulations, daghan kay mo kabulahanan nga madawat gikas Ginoo. Ang Ginoo nga dili gyud taon mo sana mo hikaw o mukuwang sa grasyas paghatag nato. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan